So what's up mga palangga, ni ami karon dinhi magluto mi og sudan nga kahibulungan. So mag-start na ta, ambi ang bato. Ay! Itaod. Ambi ang pulaig para sa lalaking hindi iniibig. Ibutang din ha. Ambi ang kahoy para sa mga taong namingkoy. Dali ah! No. Dili man gud ba? Oh. Kahoy nga isulog no dili nang hilaw. Ambi ang layang nga kahoy para sa taong naminghoy. Pagpasi, kaayo. Agay. Isog no. Ambi ang pusporo pampasiga sa dagkong kugmo. Pasiga ha. Dali ha. Ay, tabangi ko! Tabang! Ambil ang kalaha! Ang mantika! Para sa mga lalaking walang isyuta, ibobo, ihurot, ihapak dito. Ambi ang lamas para sa lalaking mulay hugas. Punita! Nawa na. Isa. Ikaw, slice. Hey! Ow! Ayos! Kulay ayaw luto ah! Ambi ang luwag! Dali ah! Okay. Ambi ang karne! Kuhaan ninyo kay bugat kayo! Oh! Salbali! Dali! Atay karniha! Buhi ko man! Dako kayo! Dili na mao! Awan ninyo na oh! Dili na madalag ihaw ning mananapa kay musukol na ni! Bali na yung dako kayo! Oh! Batikid na wong! Na! Dili ni muluto ani! Hawa da! Sardinas na lang! Abrihi! Dali ah! Ihuwad! Pagkabigaya! Pasiga ah! Naubas na! Ambi ang tubig! Okay! Naug ha! Isa! Hilabay! Abrihi! Bubuhay! Bubuhay! No. Puta! Silo eh! Silo! Kami! Sarap. Sabi ah. Silo eh! Ambi ang taklob! Ambi ang luwag! Okay! Taro! Tilawan kay lamit na ni! Naluto na! Pakita sa itong mga viewers. Tanawan niyo guys oh! Lami kayo, luto kayo! So salamat kayo sa inyong pag-watch, pag-share, and subscribe sa among YouTube channel, FB page. Bye-bye and I love you! Hinay kayo! Ibalik! Diyop niyo mo? Wala. O sige, ambi ang kalaha! Ang mantika para sa mga lalaking walang para sa lalaking
Oh, para sa lalaking walang syuta, ibubo ang sibuyas. Kamatis. Hinay kayo. Ambi ang sibuyas ug ahos. Agay ng luag eh. Ambi ang lamas para sa lalaking walay hugas. Hiwa amin ang balunan. Gisunod tala ni mo kaniya. Ay, yung ganun nila isunod.